guys. Di man ta kalakaw karon kay gauwan man. Di ta ka vlog-vlog sa gawas aron. Kay gusto kay kuwan dire sa Valencia guys. Valencia Bohol. Arang uwana baha-baha pod. Samtang ni ata karon sa bahay guys, maghisgot ta sa ako ang kagahapon kanhi sa bata pa ko. Edad pati ko guys, so mga 13 years old. Dito ko sa Davao guys. Elementary pa ko. So ito ko mo graduate guys, mga isang simana tingali to. Paghibaw sa akong lula nga, usap ko sa mga honores, with honors, nalipay akong apuhan guys. Kay, kanang nakahatag po ko niya ba o kanang mga ribbons. Motong pamalitan ko niya og kanang mga sinina para graduation o para ribbon. Nalipay pag-ay sila si tatay ug nanay katong ako mga apuhan lagi. Unya sa ilang kalipay ako ang wadamha guys niabot ako ang inahan gikan sa Surigao. Gikuha ko niya dito sa Davao guys. Unya aran sukuha sa kong lula kay ugwa ko na ko mo-graduate dili ko na ko kuhaon mo to nang abi ninyo guys murag hantod karon mahinumdum pa ko gihapon nga ako ang graduation dress akong puti nga sinina guys gitaguan sa kong lula dito sa Taban. Arang hilaka na atong tungora guys. Kay inay kay nalipay ko kay usa po ko sa mga honores naguol na po ko kay kuhaan ko sa kong inahan mao na nga mao lagi to nasuko akong lola gitaguan niya akong graduation dress gisud og kaban kay bawo mo kaban guys kanang kaban kato bitang mga kahoy nga gamog square murag aparador ba pero na lang ubos unay kaban nga nilas una mo to aron hilaka na ho sugsug po ko sa kong uyuan iyaan. A few moments later Sa akong pagka teenager guys bisag bata pa akong pamuot makamaan ako maghunahon sa kong ginikanan kung unsay akong itabang nila. Tabang ko basak guys ni papa mag-uma si papa magdaroman di kami po daghami igsuna guys mga unom mi kabuok tulong babae tulo pong lalaki kalois Ginoo himsog intag panglawas hangtod karon pure buyag lang. Kanang kami guys sa Surigao, nagpuyo mi didto. Kaya pobre mi, kami mga igsoon maghoy-hoy jud mi. Wa jud mi ingon away-away. Unya sa mao lagi to magtrabaho uban ko sa akong amahan. Kay ako may panganay, ako'y right hand. Ug unsay trabaho ang papa panglaki, naa jud ko. Akong igsoong duha, amay mabilis balay. Di po kong sugot og balay guys, kapoy. Kay ngano man, di maghuman ang trabaho og nas balay. Pero gato ka sa farm guys, sa bukid-bukid, lingaw. Maka pang hanggap pa kag labas ng hangin. Makakaon pa kag prutas, mga butong, bayabas, unsa pa makita nimo dito sa gawas. Hayahay. Pero katong nabilin sa balay, kay galing pa may una, tuyok-tuyok o kanang galingan sa bato or kahoy, naman mi ana. Manang dili ko pasalig ana, kay dili lang ang pagtahop anang galingan sa bato. Dili lalim. Diya, manglaba pa, magdungag, magutan, manghinlo. Away, kahumanang trabaho. Munang dili ko muangay og balay. Mo to guys, sa laktod, niabag jud ko ni Papa sa amo ang panginabuhi. Kung maggama po balay si Papa, right hand lagi,
ako pa magsakasakas ibabaw kay mag hawid-hawid ba kahoy sa ibabaw. Unya, kung manahid si Papa, kami pong duha pod manahid kay ako lagi right hand ni dya. Oh. Uban-uban pod akong inahan. Unja, kay batan-on lagi, mayaman tong among silingan. Mamaylit ta sa kuan. Mamaylit ta sa isla. So, mayle. Uyaw pag isla. Uwa rapod. Kag maylit ta kay natay kuan. Natay kandidata ato ang tabangan ang aron mo daog kay para na sa piyesta. Katuod guys, mananghid mi sa ako ang Papa kay Sabado lagi, Sabado sa gabi mayli ko no me. Unja, ingon man si ito ang barkada og nong akong dados lili dos isla kay naay among tabangan nga kandidata ba para ang among kandidata mo daog. Unya, mao lagi nong nanghid mi nimo. Nahala. Pero ugma sa Domingo ha maglampas ta. Walang po kong utingo guys kay mama yung istorya sa kong amahan nga ugma lagi Domingo maglampas man di sato pa sayo jud tag uli. Kay dool raman dito sa among lugar ang isla guys, mabugsay raman. Mo tong dito mi. Mamayli mi. Diya, kinilagay mag-uumag mamayli, pagyaan pa dyan taon mi, kay mag-umaman mi, diya kay, ug mag-umami, ag-amo ang shampoo sa una, kana man laging lubi. Kanang lubi guys, amo na ipamubuho sa una, mo na among shampoo, busa, ug mabuad og init, manimaho yung lana. Diya karon, diha na, namayli na mi. Ingon man tong amo ang amigong lalaki. Gina akong barkada ba? Yung, day, kanang, dako ba mo asinda, day? Ito ba buong barkada o, nga naman day? Lagi ba? Baon ni mo? Nga na kayo magkaanan, sag? Dako ba mo kalubihan ba? Kay ni mo manggong lana you know murag mga insulto ba ja mo to guys among agian sa una nga mga BIBI namo mo nang dili nami mag bubhog lubi kato na lang aloe vera among gamiton dili na miglubi kay yaga-yagaan lang tamis mga ulitaws una kay taga bundukin gud mi ja mo to nang hala baile pagka Domingo lampas na pod mi. Unja kay pagka Lunes, Martes, pagkahapon ana, mayon na po itong barkadag. Ngadto tatos ubos li kay kanang utan-aw tag basketball. Chop na mas papa mas musuko ana. Ipanagili ka namo karon kalaag po kas fan ba ubos baryo. Utong niuban ko sa mga higala guys. Mga lima mi kabuok. Ang subo lang guys kay pag abot namo ditong dapita enjoy man sila. Ako wa man koy kanang kaila pa itong dapita. Diya biyaan lang ko nila guys, biyaan nya sila lingaw kaadyo kauban sa mga ila ba itong uyab. Diya ako guys atong daplin. Naay mo duol na ho. Nilungon man ko sa una. Naay mo duol na ko guys, pag duol hala kay ang tan-aw kay laki mang nakainom. Minjo ra ba guys? Diya, mo na mulihay-lihay ko. Ug asa ko guys to apod ang maong tao. Diya, mo to nang nanaog ko guys sa building. Niadto ko dito sa balay sa amo ang amigo sa among amahan. Niadto ko sa ilang balay. Nahuna jud nako guys nga kung moadto ko sa balay, basig sundong ko, nisudra ko sa balay nga to sala, diretso ko dito sa kusina, ngadto na dito sa kasilyas ni tago ko. Mo tong pagtago na ho guys, wa jud kakita ang maong tao na ho. Kay diretso man ko kasilyas,
Moto nang iyon ang tagbay nga day gipangita ra ba kaday. Motong niuli na lang ko guys, wa na ko maghulat sa akong mga barkada. Giuli ko sa amo ang balay. Unya, pagkasunod ugma or sunod adlaw, invite sila na ho, wa na ko mukuyog. Wa na ko mukuyog nila guys kay kung wa pa sila mga barkada, ikaw barkadahon pero og doon na sila makalingaw sa ilang kaugalingon, kita nga ilang kauban, biyaan na lang ta sa ere. Mao nang wala ko magkuyod-kuyod sa mga barkada guys, kay dili masilbi para naho, kay diit gud ko ato malugos. Kay ugwa pa tong among amigo sa kong ginikanan, bawo lamang kag unsay nitabo nako atong mga panahona. Unya guys, sa tantong laroy-laroy sa ako mga barkada, namong 5, usa jud entaway gilugos. Gilugos guys, kay sigig paduding ana mga laki nga iyang giangayan. Mo to ang lalaki nagpahimos po si gayon, ang kahuyang sa ako ang amigo o amiga gipahimos silang in town. Mo to guys, sa akong kabatanon dili jud ko gusto na nga mo laag kay nga naman daghan kog mga experience nga akong naagian. Sayo nang ka barkada ni mo lugoson, sakit kong buot guys. Mo nang dili na ko mag-uban-uban og barkada kay basin simba ko unya og ang nahitabo sa among amigo or amiga mahitabo pod nako. Padayon kong pagpanguma guys, kauban sa ako ang ginikanan sa akong papa. Kay akong mama di man hilig panguma, ako ra maamahan. Padayon ko pagpanguma kauban sa akong amahan. O tuod man kalis Ginoo sa tanto namong pananom sa mga lagot mon. Na lingkawas jud mis kagutom guys. Kaluis Ginoo. Kay kung unsa gani kuno ato ang itisok, mubunga jud kuno kana. Mo na nga mao to among sitwasyon guys nga ang amo ang pagpananom nilambo jud in town. O ingon man ang ako mga igso naka-eskwela pod sila, mga elementarya pa man. Unya kuan pod ako mga igsoon guys. Mga buutan pod, mutaaba pod sila namo sa amo ang pagpanguma. Sa amo ang kapobrehon, mutabang pod sila. Padayon guys, pagpanguma, maghungos mi. Kasabot ba maghungos? Kanang puli-puli ba? Ang ako barkada guys, kasagara mga minyo. Mga byuda, mga byudo. Mga byudo. Kanang mga ginikanan nga mga kugihan, mao jud na akong uban-uban. Wa na ko mag-uban-uban sa mga batanon. Mao na nga ang kasagaran jud sa ako ang pagkadalaga guys. Ang naninguha jud na in town puro jud mga byudo. Tagsay ro tao guys kay dili tingali sila ka harong nako kay usa man ko katrabahante kanhi. Nya ang mga ulitaw guys kay mga standby kanalingaw sa ilang balay. Iniguli lagi nako ba sa among balay guys. Iniguli nako daghang ulitaw mga standby. Magmuro-muro na ko ana guys kay di ko moangay og litaw ingon ana. Ako ganing badge trabaho ko. Nya sila nang ulitaw maghigda pa tong amo ang kanang lingkuranas gawas aslantay. Unya mo nang mapungot ko guys. Mo na nga duwa jud ko mamanag taga didto guys kay ang mga lalaki ditong dapita di lang nganlan. Kuan, murag maay magsayal. Ang ilang babae to asa uma ilang mga babae guys, ilang mga asawa tos uma anja ag mga lalaki naas balay, may mga atiman sa balay, atiman sa bata or may manglaba. Hinuon hinlo jamo ag kanang ilang pamudyo. Kay ag mga lalaki may toy kugihan. Ambot mao gyud tong panglantaw ditong dapita guys, kasagara mga lalaki lagi maoy
kanang mabilin og balay ang asawa mo ay gagarden, mo ay mo ay nananong-tanom. Mo na nga wa jud ko maminyo ditong dapita. Nakakita kog bulanon guys. Mora to akong giangayan. Siya ra po na akong uyab. O hantod karon mao jud akong nabana. Mo to ang sugilanon guys sa akong pagkadalaga na manghinaot ko nga sa inyuhang kaugalingong karon labi na mga batanon nga dili gid maayo din na magkalihog laroy-laroy. Magsuroy-suroy, luling hayaw. Kay nga naman, pumansa ka, lipay, adunay gid yung moabot nga mga kasakit. Mao to guys. Mao to ako ang ipaambit karong hapuna o manghinaot ko nga kakuha ang gihapon og mayong pagtulunan kini ako karong gi saysay ninyo kung unsa ako ang kaagi sa ako pay batanon. Bye-bye guys!